Kaning mga tukmol, mo ni resulta sa internetan. Nga samok kayo ba? Dagang kay samok ba? Kalagot kayo ba? Tukmol Productions Part 1. Stay tuned. Choy, open time, Choy. Oo, Choy. Sugag na ako ni mo, Choy. Ataw utang ni ganita na eh. Choy, number 5 na, Choy. Number 5. Ah, sige, number 5. Stand. Bugo naman. Bugo. Bugo agad. Kagnaon ta. Ay, duso. May mouse, Choy. Kaya na ni babaw ni, Choy. Bungot mo kita bunang naong yatay. Kaya bugo Apa ay. ganing to pa? Yakta. Choy, pwede hinay-hinay, Choy. Sabang ngayon ka. Naglami noon duwa na ko. Sabang ngayon ka. Hinay, Choy. Triktuha ning bungot mo ragsildi Chabos sa na. tupad yatay. Sa muka ning animala, oy. Sturbo, eh, da? Ayawan. Alagal na, Choy. Batawas sa muka, oy. Langas ng buang. Yata ba nakatug? Bagong ka ko nino. Choy, pero na may guba yung keyboard, Choy. Ang keyboard ni mo, Choy. Tanawa ko ni Choy. Uy, lami gubong na ako ni. Bugo na tug ay. Uy, Choy. stand din. Buwan Sige, kaya ako ka. na Kita ilisan, naman Choy. tayo. Dali na kayo. Choy, Ato guys, buwan. Namatay nun. tanawa ko ni Choy. Tara. Piskop. Pag mouse ni King Mouse. Gibagtas po ang siot sa dalan sa imong pagpaantos. Tukmol.